Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Adlaw na karong Martes no, pizza dos na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O no, niya na sa laing sugilano no, na ako ang pasultihon o sa dili pa dayon no. Shout out kay ko no, kang Christopher Glenn Tagalog. Salamat kayo idol no sa permanente di mo pagsunod no sa mga sugilanon magikan sa aming Indarama. Salamat kayo no na Christopher Glenn Tagalog. Shout out kay idol. Salamat kayo sa pagpabinaw no. Ug sa tanan nga nagsunod ang Indarama ha. Salamat kayo sa pagsubaybay no. Mga ka-followers, mga ka-listeners no. Bay no. Ang suwatan po kada no, pinada kini sa usa ka lalaki nga nagpatago lang si Bukloy. Sinuwat kini no ni Ri Arellano, bahin kini siya asawa nung kung manukot magpatulog-tulog unya kung part na ngani sa parcel abti kayo mamata, abti kayo. Basta parcel na ngani pero manukot nga pero kung manukot ngani na mangutang nya. Mangutang siya niya, manukot, papatulog-tulog na yun. Papatulog-tulog, pero kung nanganay masambit nga parcel, pero tig-abti ka, lumata, bay no? Balik kita ninyo sa pagpaminaw sa kung ako ang pasultihon nga ang sender si Bukloy. Kini ako problema mga bahinis kong asawa ba nga. Ambot no? Nasakit baka tao ni amnesia o baka usa ka niya sakit, naglibog ko. Pero aron nyo masabtad ang akong sugilano no? E naniyaw na ko pagsugod ang tanan samtang nagkanta-kanta ko. Kanta ka do. Diyogi ko do, katong mahal. Ano ka? Kasi puro ditag mo ni. Ha? Ay, sos, tuom ka. Di ko mao. Ay, tuom ka. Di ka mo kumao diha. Kaya rin yung gukod lang. Kung tanani sila. Tanaw na itong kapas mas nalig na to. Gukod lik. Talaga. Mahal, ikaw ang akong kimahal. Hinaut nga imo kong mahal ug di ka mausab mahal. Gukod lagi na ni. Mahal, ligunod ta ang pagmahal. Nidughan kung ikaw day mahal ug wa nay lain mahal. Ang pliti karon mahal, sudan bugas tanan pulos mahal. Hasta ang tubig mahal, ang kuryente ni samot ug kamahal. Mahal, ayaw na lang shopping mahal. Muangal ka sa presyo mahal, malipong kas ka mahal. Ang abang balay mahal, tambal doktor o ospital mahal. Masakito na takihon, tiwasan na lang tungod sa kamahal. Mahal, mahal, di lang tapakasal mahal. Arunita kagastog mahal, mag-live-in lang ta mahal. Mahal. Indot sa rin ato nung na. Kaya mo rin huwag kita matunong ba, no? Ay, mana, sakto na na. Matol niya ko sa iyo, practice ng bahay. Talaga, salamat kayo, Dondro. Thank you kayo. Ariyo sa nanik me. Ato-ato sa nanik kay porting dagan-dagan eh. Manas me. Naginomdan ang kanta mo ni. Sige, gok na to sa nanik ka. Kabugoy ni Pedro eh. Nangunsa ka ay. Isok pa rin mo diha. Kurasaan mo na tanin mo. Da, naglagot ko. Lamig kay pamatyo mga tawhana. Kalak. Bida kalmari ang nung sabi ito ka ipadaan ang kalagot. Ikaw rin kan siya na.
Ang makalagot pa kayo. Tingnan mo ba ha? Unsa man dito mo? Kinsa may kontrol mo? Ay, kinsa pa, kanang mga istambay des bilyaran. Okay ano man. Yun sa kanila. Maglagot ko, kay kadiagin ako, sagitan kong dog lover. Ay sus, pastil na pra ka na alam. Mahiblar ka na. Anong sabi kay padaan ay? Binapasag din na sila. Ay pa nung mali nga. Kanindot ang tawag kag dog lover. Ha? Animal lover, di ba? Ay, di na mo nga akong gikalagutan. Ano sabi di? Kanang magkuyog taing nun ko nga, nay, naguroy na sa iro. Usa? Ako di pasabot nilang iro. Unsa di ay? Mga pre sila, ha? Ay, ba to sila, eh? Asam to Ay, pinuti na buknoy, ko, day? buknoy. Di. Paghilom na lang, be. Pinuti na ako, day, asa to? Sobra ning ila, bugal-bugal ning ila silang sikatao, ilang gihimon ako. Mira, kinala mo disiplina ning matawana. Asa to pinuti na ko? Pakuyo mo! Sakit. Lagot na sa tanimo. Sakit na pinuti, day. Sakit. Ilim diha. Ganina kusukay kang muam-am na ko nga dili maayo nga magpadako sa akong kasuko. Nga ikaw utro sa day kang hanggawa kang nagpada. Di, mangguday. Ang ako ba nga? Di ka mo hilom, di usban ti kag sama sa gusto ka? Gusto ka balik ha? Manghugas silang kus plato, day. Ang mga bulingon no niya ha, paglabi niya to. Hoy, buklay! Paglabi niya tong bulingon ha. Ang animal mo naging maminaw. Bayo! Bayo! Kisaya! Ay, Marcel, sir! Singan! Marcel! Oh, Marcel ko nung. Oh, may Marcel po yun din eh. Klaro na kami. Kisaya kipagkita di mo? Ha? Kisaya? Hunter, si Imelda Swangot ba? Mo ni ang bayay? Oh, bito. Tagin ka, surigaw ka? Ha? Yeah, O ako na asawa. Ha? Yun na. Kisaya kipagkita ni mo. Imelda ko asawa. Oh, si Marcel. Isa mong Marcel, sir. Oh, maulig siyang binti mo kanina. Abi na ko si Marcel mo ipangita. O dili ako asawa. Kumingog O Marcel. sawa, ingon ka. Marcel! Ay, bungol mo din eh. Si Buil. Kung gingon, sir, Marcel. Dire Marcel. Oh, Marcel? Dungog ako dong Marcel. Imo na asawa, sir? Mo na imo asawa? Oh, kadoong na diri si Marcel. Sa problema. Day. Nangitan ako buknoy. Kuan, ang kanang... Ako ng parcel? Day si... Ay, salamat. Naabot na Yeah. gid akong gi-order. Pila dong? Akuan, ma'am. Mildos. Okay. Taga-inoy. Sige, Taga-isa ba? sige, isa ba? Usap ka, imo na order, ako imo paberon. Taga-ilang sa. Kaya wako'y kwarta dire. Ako taon ni pliti, taon Milda. Pida. Taga-isa lagi. Ilisa na lagi tika. Unsa Lisa? Ay, Lisa. Lisa! Milda man ko! Milda lagi, siguro ka? Ilisa lagi tika. Bida, dari ka trabaho mo, Lisa. Ambe na dong be. Ambe na dong be. Ara, mama. Salamat dong. Siya mo bayad na dong. Hoy! Salamat. Oh, Isa yung bayad na ni sir. Lisa. Mamam na ko, sir. Ay, baba kong taon. Ay babayad na. Bayarin lang sana. Sir, ako'y kwarta. Sir, Bayad na. Ikaro lang yun eh. Abi ko ba ito, maorto yung order? Pagkasunod ang law, naala sa ilaing parcel, sige lang yung order ba na? Lagot ako. Bago sa adlaw na, wa na gyud ko kagwanta, kaya ako naman gyud ni timingan. Kalami ko, ligid ani ay. Lami na makikatog. Ako asawa si Milda. Natuog ba ka ni? Mahagok tao ni. Pero nga mong babaaning natuog. Ay, alaw na pa manisod to. Lamihan yung katog. Uy, yung taga may bigay murag. Para na tayo power sa sunod nga mga oras. Alkansi ko aning usada. Kaya nagbayad daw. Aglangang. Mari Milda, mari. Sasoy mo. Ayo. Milda, kipangita. Mari. Pukaon na ako sa. Milda. Uy, Milda. Mari. Uy, matasan na sasoy ng ita, di mo. Mari Milda, nakaya. Milda. Mayo, mari. Wait, ako. Pre, kaniyot sa pre. Pita. Lamit na kayong katuda ka. Saan ang gawa pre sa lamit? Oh, pre. Ang saya to, pre. Di ka, pre. Amin akong tuwa ka sa trabahoan ni mo, pre. Ang saya to, di mo. Kining nurse, Mari Milda, pre. Ano naman? To,
Natubi. Kuan, nga naman ta, pre. Maningil lang tako sa iyang hulaman ako nga 500 gahapon ba. Gahapon ang magtuwi ang saad. Nya, ay, pag-agi na ko sirado mang inyo. Ha? Sirado? Oh, pre, sirado man. Paliho ko kingon niya, pre, be. Gabi tulong kayo na kwarta, pre. Ang kaniyot, pre, ha? Pukaon siya na ako, pre. Hoy, Bilda. Bilda, hoy. Hagok mo na yun. Bilda. Natuog ka ni kanahan. Patutuog lang kini kay Bao na inangita niya. Bilda, kini bayana. Pakauwa lang yun din akong bayana. Hoy, Bilda. Gawas na tos presasoy. Ningol tos imong utang ko, no? Bayar ito. Pakauwa lang bayana ka na. Amil bangas ka. Paksog yung maing hagok noon, Bilda. Hindi bayar bayana. Hagok man. Kawawa lang yung ba nila. Bantay lang ka bayana ka. Ari unak sa presasoy. Presoy. Bantay, sorry kay pre, ha? Hagok mong mayo ka asawa. Purting kapuya siguro ato, pre. Oy, saon man nila ko, pre, oy. Di ba may mumuli kung awa ko na. Kinahanglang mabayaran ko ni Mare, pre. Pila to yung utang ni Mari. 500 na god, 500. Maduha naman god kabuhan. Ang ba? Sige lang saan, pre. Kaghapon niya, duha na rin nakbluwan. Bida sa Dimoy. Sige lang. Ako lang bayad. Pero sunod, pre, ayaw taon patang akong asawa taon, ha? Kaya imo pa kayo na po taon, ha? Di, kung bayad na yung mga utang, bahala ka. Di nagyot, pre. Tagam na ko, pre, oy. Saon na god. Di man god ko maningil anak niya. Kining, bisag magsugat mi, pre. Ay, di ko maningil. Hotlar ko, mutunol siya na kurbayad, pero noon sabag, amurag nalimot, matingali siya siyang utang. Kay magsugat mi, uy, murag, wa man kailan ako, pre. Anak yun, pre. Alzheimer siya, pre. Alzheimer, siguro. Di naman kailan ako, di man kainomdom. Sige na, pre. Pasensya na ka, pre, ha? Okay lang, pre. Okay ra. Ay, salamat. Natapos ako mga pag-antos. Kapuya, nilingon ng imong asawa, pre. Oy. Pre, sige na lang, pre. Basta ayaw lang tao patangas sunod, pre. Bahala na maghiyod-hiyod siya og luhod-luhod sa imong atubangan, pre. Ayaw yung tao pautanga, pre. Balas na ko'y korta. 200 na, pre. Kidot yung masawa, eh. Ano ha, eh? Tuog yapon. Pero, gangang baba, pero maghagok. Ya. Uy, murag di pahiyo. Kita man siguro ng bihana siguro. Bayo! Parcel ron. Ginoo ko. Haki bihana. Kuyahuan ako, eh. Pagtingog maayo, sigab ng mata. Murag kailas tingog, eh. Pila nagdali mas parcel. Pero ganin na, bisig yun sa kupuka, wag yung kamata. Pero parcel, kausar magtingog. Parcel! Amayo! As pagkidot ni bayana, pe! Ako na, dong? Ma'am. Ambi. Ara, ma'am. Sige, salamat. Itandi na, ma'am. Kadiyot sa dong, ha? Ma'am, ambisa na, ma'am. Unya na ko ang, kung mabayaran na ni mo, ma'am. Diskumpiyado sa nang hinampak da. Pasensya na ka, ma'am, ha? Nandiguro lang mi, ma'am, kay kaduha na ko gidaganan. Mao ba? Sige, huwat ta kay magkukwarta. Sige, ma'am, maghuwat lang ko. Unsa naman sad? Taga ita kwarta kay ibayad na ko sa parcel. Kabaayo biyan ni tingong no pabutan-butan dre ka. Bisag watay sudan, parcel lagi po nimo siguro. Ay na lang kog reklamo. Uy, bi. Kwarta ba? Naghuwat ang nag-deliver. Dili. Say dili, uy. Dili mo bayaran? Bahala ka di. Sus. Sir! Dalihan na, sir! Kinapa ko ilang i-deliver, sir! Pagwat! Ay! Ayaw ka suki, uy. Lasan ha? Lasan pag-order. Di nang mag-order, ha? Dalay, sir! O lagi! Pila to! Ako, sir! 800, sir. 800. Pwede na mo iskalibo, sir. Bungulan tayo noong kamray mo. Bebe! Bida. Tumata 800 o. Sir, Ari, sir, ang mo para, sir, Salamat.
Unsal na imong orderon. Murabag na ikwarta. Litso! Perbida! O sa wadyo! Ah! Agay! Oh. Agay! Sa ipag-artista ni Imelda. Naigo mo. Kuya, yun na. Kuya Panman, tininood eh. Ayun na, pi. Unsa na yung order. Uy! Ilaw sa bangang martilyo ang gamay! Pida, mo rin yung tukseng o. Patay, Melda! Day, Melda! Day, Melda! Pwerte makulas o sa kong asawa kay martilyong gamay man na yung gi-order. Unya, paglabay na ko, naura ba yung taon siya? Mga ito ginaligda sa ospital. Unya? Dok, salamat kay Dok. Dali ba yung taon ninyo akong asawa. Sa resulta sa akong asawa, Dok, ha? Wa maliking o niya, Dok, ha, Dok? Oh, kalawang ko ni mo, hi, Dok, ha? Bida, usikip sa akong asawa, Dok. Unsa, Dok? Please, dili ko doktor, imbalmer ko. Ay, kaparbida sa mo. Sa mga division, patay ng asawa na ko, ha? Dili man imong asawa among gianhi, sir. Laki man na, sir. Amo lang gisusi diya sa emergency room. Ug buhi pa ba? Uy, naginhawa pa man. Balikon na yan na mo, sir. Uy, muna Ayaw kayo mo po itong tilitok din. Sige, sir. Hari na ko, sir. Mga pis, Miss Gawas. Buhi pa man dahil. Balikon na na mo, eh. Balik ka patay dong. Ay, kayawa na ko, abi na ko patay na ko asawa na. Okay. Nakagawas lang yung tao na kong asawa sa ospital, pero may nakita ko na kong kausaban sa kong asawa. Ay, naunsa na imong asawa, Buknoy? Si Melda ba? Naunsa man na siya? Kaya nga naman dahil, ha? Nakita, magod ako siya kahapon. Des may pultahan sa inyong bahay, naglingkod. Oo, niya. Nakita na ako. Murag nagyawi-yaw. Murag nagkaigsulti siya siyang kaugalingon. Oo, kaniyan to, pero karon wa naman. Basig na ayaw na. Wa man, ingon siya, nag-away kuno siya siyang kagalingon. Mao nga wa na sila magtigan na ron. Sa ito eh. Pero kano magsige man na siya kinuktok Buknoy. Murag perming tulala. Ko ano yun, tungod na sa pagkaigo taon siyang atong gamay martilyo ba, gamay probugat kayo. Yan ang laging parsil-parsil niya, napiktahan niyang utok. Kayo say, pututok mo lang siya ka. Murag wa na magkailan ako. Wa tingali sa kinumdum. Mao ba? Ano? Day Melda. Day, nakailan ba ka na ako, Day? Ako si Berta, ang bayot nga kapito maray na. Sagwap ko maray na, ituwad ko mang lamisa. Wag ka kailan ako, Day? Ano? Napiktahan gina yung utok, kaya wang tingol. Ay po ang pas doktor, puro tadugunon ko na yung utok. Mao ba? Hala, oy. Kaluoy pud, oy. Day Melda. Shh! Hoy! Wala ka kahinamdam na ako, Day? Wala ka ba kailan ako? Oy. Ikaw lang yung siyang matanaw na ako. Tutok na san. Mao kita, Berta? Day. Nalimot yung tingsilin siya, tanan siguro. Nalimot tingali na siya. O bagha, o taon ka ni ma'am ni siya kung asawa, Berta, no? Huwag na yun siya kailan ako. Ako di ang bana, God. Nawan na siya kaila. Day, bana ko ni mo, kana kailan ako? Ha? Uy, natubang ko ni mo. Oh. Wala yung kakinumdum na ko, Day? Wala yun? Ha? Buknoy. Wala yun. Blanco na yun. Yung una. Ay, kaluoy taon sa kong asawa. Kaluoy. Bayad! Ako ron. Parcel na ako ron. Wala kinumdum taon siya, pero inumdum siya ka. Basta na yung maayo, para sila. Pagkakinon! Uli ko. Mao ni ako problema o sabot taon sa kong asawa, Ate Pres. Ate Bam, wak ka ni siya, Bam ni siya. Pero kalit rin siya ginuktok. O sabi akong bato na ni, basta na iparsil, bulian man siya.
Patanaw ka taon ni akong usab sa doktor, ha? Pero bigyan taon ako'y kwarta taon, kaya ako gastuan niya yung tambal. Kamo, kung sa inyo una-una ni Ate Pres, bam, paliw be, kung sa may, kung kami pasulti yun, kung saan ninyo be, Buknoy. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning, good morning! Bam, good morning, Bam! Hello sa tanan. Do, Pedro! Greet mo sa Arnold Galistin ya. Good morning, Konsyal. Arnold Galiste o ni Boy Prahinog. Ako sa Ni Riden Cabrera o si Nanik Navarro. Nanik Navarro. Taas kay Ako sa i-greet po na ko amigo nga mekaniko sa taon nga si Sir Delo Largo nga maayo kay ayong mga klase-klase nga mo sakyanan. Thank you kay Kurba Auto Supply. Mao na diha si Sir Delo Largo diha mo'y nagda sa ilahang shop din na. At si Jijel! Mga mama, salamat kay mga mama sa inyo. Yung pirmik yung pagpalit sa Don Pepe Tablia. Kay taas ang energy. Happy, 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 happy ang mga bata. Nya, gawas ana para pud sa mga dagko. Pwede kay mo inom Don Pepe Dark Chocolate. Unya, kung way lingaw ang baba, ugum-ugum diamond yema o BM Special. Palit kong dunay mga salo-salo sabay. Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Kauban sa ato ang bugnaw kayong tubig. Lami kayo Kuya Alan. Yes. Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Labi na ito Crunchy, sa crunchy. hang kay suka. Lami anay ka human ay. Hubag-hubag sa ngabil at sa kalabi. Okay, salamat kaya din. Mga bata, ay mo kalimot ha. Inom yung mo Don Pepe Tablia. Unya ka mo mga dagko. Inom yun mo og inom man. O kung mag-inom mo ang inyong sumsum Tasty Fish Crackers o Paulitos Macaroni Crunch. Mauna. Og ubiye may special og diamond niya may special. Mas muna ko mga bata, ay yung mo kalimot. Karon nga panahon na init kaya itong pamatis, itong kalabasan, itong sa kainit sa adlaw, kinahanglan, buntag sa'yo, inom na kang Don Pepe Tablia, protect na sa atong lawas nga, init ug maayo naanay mga nindot nga mga ingredients sa Don Pepe Tablia para nato lagsik pug kay ta unya happy gyud ta din ha basta moinom tag Don Pepe Tablia sama sa kahappy sa pag-adto nimo sa Happy Mart Wadluna kulon tabunok ug maktan kay naa didto ang mga palitunon nga barato kayo sulbad gyud ang Kristis nato didto sa mga sinina sa put sa kabataan sapatos ug uban pa dinha karsunis nya blouses sa mga kababayan tan-awal ninyo sa Happy Mart na kulong tabunok og baktan kay happy na kay ka duna pay donuts are us kilid sa Happy Mart 1 Luna kulon tabunok og maktan sa maktan ra donata dihay donuts are us sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer good morning yung tanan diha Kap good morning ni mo diha Kap unya sa tanan po mga tao ni Kuya Rick Pepito Dudong GR Pepito ni Indeshin sa Bromwich Beach tan-awal ninyo na sa Facebook taypan nyo Bromwich PH makita nyo ang number tawagan na ninyo kung unsay gusto ninyo mahitabo sa inyong panimay limpyuhan o unsa pa na ayuhon yung mga garden na basta Bromwich PH makasali ka nga nindot og limpyo ang atong pinuyanan unya salamat po kayo sa opisina ni Vice Mayor Choi Asdar Sir Ricky Asdar Sir Ryan Kanki Ma'am Casmer Rauta Lister Daan og ni Kunjel Francis Paris nga ilang mga tao din ha nga gusto kayong matrabaho sa atos field ilang gipainom sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix mao na mo laban nato sa tanan natong trabaho ng atong mga trabaho mahuman gyud sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban okay Ate Pres Okay, og ako sa pasalamatan, ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaan sa sugar, ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong lawas, ato na imna ng Said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulo sa kaadlaw inom, sa buntag o na kamuktaon sa imong pamahaw, inumdaan ko sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pariugto ni mo, maugihapon, sa gihapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una kamuktaon sa imong pariugto. Mausap sa gabi sa di pa kamuktaon sa imong parihapon. Inom na pudaan ko sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alay nito na problema aning kidney o UTI,
Ayaw na magkabalaka. Tungod kay doon na makakambal, ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. O sa tanan po na ito mga kaigsunan, salamat kay ninyo nga naghimo ka mo number 1 sa ito ang sedle na mituwil nga tinuod yun butabang na to. Tinuod mo ang tang sa itong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol, kutos sa kabataan, ilikay pagyunta sa dinggi, kung mga haplas ta sa ito ang sedle na mituwil nga anhara mapalit sa butika, di ba, Edwin? Na, sa butika na kita makapalit, pero yung Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal, inya makita tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Elemental Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung lalayo sa tas butika, kaya natas kabukiran nagpuyo niya, was na kasakyan ng motor, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kaya ito pa sa inyo pa ni May. Bam! Magandang umaga, Pilipinas! Magandang umaga! Kumusta? Evangeline Moralia Bulalahog. Malay-malay Bukidnon. Maghuwad ko na siya sa ato ang drama ko na kupasultihon Gulyato niya. Og dili ganit siya maka-direct dire. Ari lang siya maghuwad sa RMN Bukidnon. Oo. Salamat ko, Ma'am Evangeline. And diya sa Port of Tubigon. Ang ato mag-guard ang duties diya sa Mike Banluta, Jeffrey Buncales, Juliet Gisihan, Tiffany Lahera. Ayoko makalimutan sa inuha mga pagpagaligo. Libin na sa dili pa kamumato sa pag-report sa inyong mga trabaho sa Celebrity Kutik Beauty Soap. Magpabiling batanoon. Kutis artista, kutis porcelana. Sa Celebrity Kutik Beauty Soap. Ano na ba'y katol-katol? Ano na ba'y mga murag black hits or white hits? Dili ni mo masabtan. Noon sa man ang imong panit o yung sa man labi na dapit sa imong naong. Sa Celebrity Kutik Beauty Soap with glutathione niya. Doon na sa kini mga sangkap nga natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Mga tana lamang sa butika para original ang atong mapalit. Ha? Sa Celebrity Kutik Beauty Soap. Mas maayo kung matikita ni mga doon na siya nakabot diya nga Sid Marketing para original. Thank you. Okay, salamat kay ba mo niya sa tanan na itong kaigsunan. Kita na sa ayod yuta. Nga kinitoksin, maugin mo daot sa blood cells o cover up ito sa atong blood cells. Ang atong blood cells, importante ka na kay tighatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Inikadaot sa cover up ito sa animo sticky, mulapot ang atong dugo. Mao na yung mga kaingon nga daghantag mga major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug ban pa natong balatian. Mao nang kinahanglan gyud ta mo inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay ang G-Detox Plus Herbal Capsule usa ka natural nga detoxifier, natural nga remedy tigwag tang sa balatian, puno sa nutrients nga mao makapaligod sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR 80715. Busa, kung gusto kang mawagtang ka ng matuksin sa imong kalawasan nga mo hinungdan sa imong balatian, o garon ligoon kanunay ang atong vital organs, inog yun ta, matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 nga mo flash out sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, sa inyo na ito karong adlaw. si Dudong Buknoy, Ate Pres. Kisingan? Buknoy. Buknoy. Oo. Ang problema ning Buknoy, Ate Pres, kay ang iyalging asawa ka na bang sige, parcel og na yung mga utang gali. Di, yung tubag pero parcel gali. Makuan gid siya. Karon naka-order siguro siya ang martilyo. Giit sa Buknoy sa iyang asawa. Karon wa man masaw sa iyang asawa. Naigungo, Ate Pres, sa Kuyapan. Ang tong hospital, pagawas. Di naman kailang tao. Mura salme. Di na, dahil, di na yun, bisag unsaon, Ate Pres, di na. Pero di ay kausang dahil niya, ayo! Ni barog yung asawa, Ate Pres, uy, ang ako parcel, ulian. Unsaon niya, Ate Pres, mao niya akong problema ron sa akong asawa. Tinuod yung kang amnesia ni siya, o napa-amnesia ni, o kanang atik-atik rin niya, pero parcel, maulian man siya. Unsa man kung kami pasultihon, unsaon may nako, Buknoy. Mao niya, Ate Pres, mao niya problema. Amnesia lang na. Basin, napa-amnesia ni. Magkahimo, makaagnay ang parcel. Oh, parcel.
Pero ganong siyang naiparcel, giusap niya pag-order, nga amnesty amta siya. Correct. Oh, di kay bao gini siya. Nga kay bao na siya. Naari gisikreto ra gyud kani Dubok Noy. Ikaw ra po'y giilad-ilad na di mong asawa. Bisag unsaon pa nimo atik-atik ra gyud niya. Iyang tay pa-doktor ko sa Batipres. Kay iyang ipa-check up ko sa pero ipa-check up dungay bantay na. Kanya doon na siya doon na siya maintenance ang gitumar batang. Naabam. Dili siya madaot ang yung pangtumar nga murag wa man siya sakit. Kayo kadung og parcel ligo. Wasa kay bao ba mga gipanglabay ra sa mga tablitas sa tubaro na niya. Oo, Hindi kay siya maayo. kana bang murag kanang gingol magpabungol-bungol, mapatugtog. Oh, Kato kong asawa, nang ilabay ang tambal. di ba? Oh, nervous breakdown man to. Labay ang tambal. Labay, ito sa bintana niya. Ang habil nito, biyahe ko Mindanao. Oh. Mingon nga, kuya, wala din ang tambal. Ano yung tumara? Kung saan mo dahil? Salamat, pag umbang ko ito, pasad ang tablitas panlapay. Mao dito ka usa nga dito ka sa ubo sa Kalapukan. Gilabay sa Ay sagdi lang kay tinuod magdutong imong asawa nga dunay gamayng diferensya. Kanin siya kay tarong man eh. Pila edad mo namatay mo asawa daw? 50. Yaya bata. Ingles ni kay galing, ayaya pindu patay mga asawa. Di mo rin kisa. Ang kahiyaan na pa yung dupit. Sabo uy Unsa day sakit ato? Unsa sakit? Nervous breakdown. Ya, diabetes na ano bang Nga naman napakong siya ano na nervous breakdown man siya. Napakong yang o. Dili na nervous breakdown. Nervous siya. Murag Ako malanas na anxiety. Unsay panganak, panganak at depressed no? Ang hormone mo ana makuan. Tingnan ko doktor nga ayaw na panaka imong asawa kanay nervyos. Nga kay si imsir pangabubos dan si siya rin mabanggungan no. Natanawa resulta ni insa ni. Sige siya. Sige mo sawa pa to sa diferensya. Sige mo away kay mga bubos ano mo. Dan sila to mga tugs nga biyahe siyudad wala may biyahe. Lamay May sa mo nawuno kay kapambubuan. Mo duot sa Nga no pambubuan. nangabubo mo siya ni mo. Uy. Ang butang gwapo Na ikaw man ang tayan ngay mga bubo niya. Ha? Ay sa mga dancer magadto mo mga tugs nyo bay. Oo, kay wala may biyahe. Naghuwat ta kanong pamlite. Unang buto. Ato sa inyo do. Wa ko manawag. Balik ta. Ustoy. Balik ta. Diretso ta sa Okay. diretso ta paambit sa New Testament. Sige ulit. bam, bitin bambe. Juan 10 versikulo 7 ngadtos 9. Unsa man? Sultihan ko kamo, mingon nga si Ginoong Hesus. Sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga may ane, una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Busa, wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod, agi kanako, maluwas. Makasulod gawa siya, ug makakaplag siyag masibsib. Ako ning ibasa. Murag ang ebanghelyo na atong Sunday no. Gahapon ug karon sumpay ra ko. Sumpay din Oh, naman. giusab karon kay kanang singani ang ako ning gibasa tungod kay ang but pasabot manggod ani nga kinahanglan sa matag adlaw nimong pagkinabuhi naani mo ang Ginoo. Pero gila. Naani mo ang Ginoo. Muna nga ingon ang moagis akong pultahan maluwas. But pasabot you ang mag-English man ko. Ang but pasabot nga tanan nimong pagkinabuhi imong ihalad ug ang Ginoo naa kanimo imong kaning iya murag wala siya Ginoo kay maluko pa siya pangilad. Si kaning babae. Si Milda. Kuan kasi ni Buknoy. no Sir Buknoy kanang naang ayaw pa da sa imong asawa kay kanang saya ugtagon pabungol-bungol ug duolon pa tugtog pa di kay ayaw nya makadungog og parcel dayo lekse wati nga na po lagi ko ayaw kaning iya ha ngano magsige time sa ngano order sa martilyo ipakong sa bana Wako kay bao. Ata kay bao unsaon to niya gamito sa siguro to niya bam. Idukdok sa singing. martilyo nga gamay time sa ha ang ako na ibaw ang gulat martilyo nga gamay ka na moral ka dakuag Dili na may martilyo nga murag katunga. Pinamir ba? Katunga sa katong tinuod gyud nga martilyo, katundag ko. May gagmay bam. Nampoy gagmay ana. nakita kong martilyo nga gamay nga di gani kaabot ko sa kadangaw martilyo sa ngipon Halain na siya. Nagi martilyo nga katong gamay gyud. ngipon ba nga gay kayo ipakong gamit man na ditong gibtang kong ngipon gamay nga martilyo di pero gamay kayo Murag 7 inches ra ba siguro na bam kanang gamay nga martilyo. Ang dagko 12 di siguro. amutan na ako ngano man kasi nag-order ng martilyo Mao lagi wa man gibutang diri basta mao na nakaingon nga. Di sana nung siyang bana na dito. dili ka na para pakong siyang bana
Mauna. Basig mauna ibunal ba? Di na katong tabot sa kaldero. Martilyo na. Angay lang nanik na mubukay yung tilyo doktor kan. Masturya taman eh. Yeah. Ako sa balay kanang lagi ni daghang manganha katong hitabo na ko murag na sayop jud ko adto. Kana ba daghang manganha niya dili ko gusto nga moana siya nako bitaw. Pag ana diak naibot ko ni ana sa ni tawana di ko ganahan. Ang ako gibuhat kanang napura ba ko lakton. Ninaog jud ko. Ninaog jud ko. Nilakaw abot ko to birama. Abot birama ko. Lakaw lang ka. Kapit tuyon mo dito Di ko ganahan na giniya nga naay mo ana siya nako di gulat ang naong. Nilakaw abot ko birama balik ko. Abot ko na wala siya. Nganong di ka ganahan ba? Murag kanang Siguro kyan dugo. Ambot ay mo pag ginuwa pa mo na to ang Ginoo nako. pero karon Karon na namang ginoo niya. Di ko ganahan niya ba kanang ambot ay ang gwapo mo ta siya di ko ganahan. murag di na ka makaya di mo. Naminaw mo ka sa idol ko sa tatay. Sa kutong title na dong Ana na lang kanang na ang kay para nako di gud di ba ate press isip asawa di gud mayong yang gibuhat kay tawgon bumurag wa ka dungog ug pukawon Mauna. di gud mahigmata pagingog ayo parcel Katik ra na, oy. Dito ambak. Katik lagi na. Katik na. Ang salamat sa mga nakatayton din naman noon. Kung ako ang puzzle, Tihon.